na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. Mommy, may mo magsulti ta? Oo, unsa man na? Kuan. Oh, nganong nagpanagana ka man? May problema ba? Sorry, Mommy. Mara, unsa naman sa imong sa karon? Ha? Mommy, mabdos ko. Unsa? Mommy, ayaw nagkasuko ha. Pero maunang tinuon, mabdos ko. O kinsay amahan? Mommy, Kinsay amahan anang imong gisaba karon? Nganong nagsaba ka man? Kinsay mong uyab, ha? Nganong nagpamabyos ka man nga wa ka makasal? Sulti, Mara, kinsay amahan anang imong gisaba? Kinahanglan magpakasal ka mo. dili ka na mahimo, Mommy. O gano'n dili man mahimo? Minyo siya. Mommy! Nganong mao man imong gibuhat, ha? Mommy! Bay, Sorry. bay. Nganong Unsa man na sila si Madam Carla ug Miss Mara? Saba niya. Aray, uy! Eksapa. Unsa man ka? Mamunot mga bay? sultihin ko, kinsay amahan anang imong gisaba? Hala, mabdo si Miss Mara. Pagsaba. Pasagdi na sila diya. Mami, kalma lang. Sultihin ko kung kinsay amahan anang imong gisaba. O gano'n may patol ka magminyo. Wa ka makailan niya, Mommy. Bay, nag-away na si Madam Carla ug Miss Mara. Mara! Mara! Mara, gawas siya! Kinahal magsulti na! Mara! Di, pasagdi na sila diya. Bay, ayaw na pala ko. Abay, Justin! Mara! Dili ka ba mo magdago diya sa mong kwarto? Kinalang nga tubango ni mo kung unsa may problema ni mo. Dili ko mohunong sa pagduktok. Kung dili ka musulti kinsay ang mahana na imong gisabat. Patay. Mara! Mabdo si Miss Mara. Dili ka si Justin ang amahan. Salamat nga. Nahilom na sila sa bahay. Justin, Madam? kailangan nga musulti ka sa tinuod. Oh, Kinsay uyab ni Mara. ha? Madam, wa man ko makaila, madam. Ako ikasulti nimo bahin sa iyang uyab, madam. Ayaw pamakak. Kamu ang kanunay mag-uba ni Mara. Ikaw ang iyang driver. Nahibaw jud ka kung kinsa ang iyang kauban. Kuan, madam. Lain-lain man iyang kauban, madam. O ibilin naman ko sa auto kung mag-disco na siya. O kung doon na siya ikamiting ng mga tao. Mabdos si Mara. Oh, O kinahanglan mo sulti siya kung kinsa ang amahan sa iyang gisabak. walay ko ikasulti nimo, madam. Si Miss Mara ra gyud ang naibaw kung kinsang amahan sa iyang gisabak. Oh my God. Ngano nahitabo man ni sa akong anak. Madam, sorry gi kay madam ha, nga wag ko ikasulti nimo, madam. May misyon kong ihatag ka nimo, Justin. Unsa man kana, Madam Carla? Ilha kung kinsa ang amahan sa gisabak ni Mara. Unsa, madam? Nakabati ka sa kong gisulti. Ilha kung kinsa ang amahan sa anak ni Mara. O kung mailha na nimo, kinahanglan mo tawag ka dayon ako kay makigsulti ko sa maong lalaki. Wa lagi ko mahibaw, madam. Maniid ka! Pero, madam, Kung dili ka gusto nga papaon ka nako sa imong trabaho, kinahanglan ilhon mo ang salbahis nga lalaki. oo, madam. Hinumdumi ang tanang lalaki nga gikaoban ni Mara, ha? Ang tanan gyud. Oo, madam. Salamat nga, mitubag ka rin ako, ate. Carlin, sorry kung dili ta ka matubag usahay ha.
Kumusta naman ka? Apit ako mugawas diri sa ospital. Oh, may noon kun mauna. Isend niya nako ang screenshots sa resulta sa imong sakit. Oo. Ayaw ka balaka. Okay na ko. Basta, sige uy, maayo noon kun mauna. Sige, Carlin. Dili na ko makadugay sa pagpakigsulti nimo. Bye. Ki-off na ni ate ang pikas linya. Mura man ang dili sa ganahan nga makigsulti na ako. Ano man ka? Tunay kitago si ate Alice na ako. Kung unsa man niya, kinahalang ako ning mahibawan. Ayaw paghila-hila. Dili masulbad ka ng problema nimo kung magsige kag hilatiya. Mommy, kung dili ka gusto gumawawan, ipakuha lang niya ako gisabak. Ayaw ko hilapti ka ng bata nga nasi mo sa bakan kung dili ka gusto nga maglangoy sa kayo sa impyerno. Pero mommy, dugo pa man ni, di ba? Ilang! Ngano ikaw, din ka man gikan, di ba sa dugo? Ha, Mara? Kung ako kang gipakuha sa dugo ka pa, naaka ka karong panahon na? Tuon niya! O sa mga gusto ni mo mahitabo ni bata, ha? Way mahitabuan na bata. Ang gusto na ko mahibawan kung kinsa ang amahan ang bata. Mommy, sige kaingon ko nakalinting na lang siya. Minyo lagi siya. O gali siya mahimong ibulgar kay nila siya. Mapatay ko siyang asawa kung mahibawan niya nga magdos ko sa anak siyang bana. Ginoo ko! Nga numisod ka man ang problema, ha, Mara? Mommy, ayaw na lagot kasuko. O kung sa'y gusto ni mo? Nga mong ko aning nahitabo ni mo? Ha, Mara? Dako ning kauwawan sa pamilya. Basta ato ning itago. Pero dili na matago hangtod sa hangtod. Mommy, ako ni bahala sa kong kinabuhi. Kung gusto kang butabang, dawatan na lang ang mauni akong kapalaran. Mara! Ako ni ipaangkon sa lain akong anak. O kinsa masadiin mo pa ang kunon ang bata? Mahimog si Justin. Si Justin? Huy, Mara, nayabag ka. Minyo saan si Justin, di ba? Buwag na siya siyang asawa, Mami. Mahimo na siya mo angkon sa kong gisabak. Nabuang ka na kyut, nabuang ka na kyut. Bisan unsa nila nasud ang utok mo. Gagamit lang na ako akong utok, Mami. Magpili ka lang. Patyon ko sa asawa sa amahan ining akong anak. O ipaangkon ko sa laing kining akong gisabak. Mara! Ate, Romero. magagawa sa yun ka. Tawa, kailakon sad ka. Nagsabot na ba ate, ha? Kinahang lang nga mag-strong ka, strong! Kumusta naman sa Dakumbay? Na, dito sa kumbay, gubot pas lokot eh. Grabing gubot sa dito eh. Doon na sa sila yung problema nga ilang giatubang. Problema? Unsa man problema, ha? Mabdos si Miss Mara ug minyo ang amahan siyang isabak. Unsa? Mauna! May mabdos gyud siya sa minyo niyang uyab. Nahibaw ka sa sugilanon siyang pagkamabdos, Ate Alice? Oo. Nakahisgot ni ini si Justin ako. Uy, kuya wag ko. Nahibaw na di kandaan nga dunay uyab nga minyo si Miss Mara. O Romero, misulti si Justin bahin ana sa dihang okay pa mi. Sawa pa ko niya biyae. Mauna ang iyang problema nga gisumpong nako. Mao ba? Ay da, bahala na sila sa problema, oy. Basta ikaw, okay na ka. Onya, ready na ka mo pa uli? Suste, kanin yung bahay nyo, limpyo na ba yan ha? Ako na ginigilimpyuhan. Adto lang ko sa gamayng kwarto mo higda, Romero. Nga naman.
Dili pa ko gusto musol sa among kwarto ni Justin. Maayo sa doon, te. Araw, dili lang ka makunahon na sa nahitabo anong kwarto ka. Ay, ate, te. Sorry. Sorry, bitaw, te. Kabaw ko, te, bugoon dyan ko, te, ha? Nga lang ako, maning gisgutan, eh. Bugo, Romero. Pero wa kay sa Ah, bisan dili pa ka musulti. Mahinumdum pagid kong gihapon sa nahitabuan ang kwarto ha. Kay wa na si Justin. ate, kalma lang yun, ha? Kalma lang yun. Bago ba ka nagagawa sa ospital, ha? So, kalma lang. Tinuod ba ang imong gisaad nako? Nga pangitaon nimo si Jerome? Ay, oo, ate Alice, ay. Di ko pa nakuugma. Magpangutan na nagyugo, bahin atong Jerome. Romero, kung makita nimo katong Jerome, hangyo agad siya nga sultihan si Justin nga wa ko'y saha niya. Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!